Oh no! Utak ina mo, ginagawa mo. Kapuya po nito buka. Uy, kabaw mo ito tamulakaw. Pakamangon mo ta. Nah, awara. Ikan kung ipinoon. Tigyon, mahulong ite. Huy! Isa ka. Nata boss, kamang-kamang ka. Wala eh. Matag ko. Ano magkamang-kamang nga. Pwede mga lakaw. Kamang ra, para wala makita na to. Mira, tuluan. Kung ano kiti si Roy? Kabaw mo kabaho. Ay, naginawa dia. Oh no! Mo lagi pagkamang ko ni mo sir. Kaya rin nga takbay ko sa imong bahong iti. Landi ato asir. Pila din eh. Wanti mo na, ingon tong naghatag na ko. Dako din eh. Oh. Sige na, matag ko sa uwan. Tausan jud di ay. Kulang isa ka zero. Ang nga oy. Esa. Ano mo, sugod ka rin. Ay, kita rin, nakutas na ito lang na. Pinakitan ko. Sige. 1, 2, 3. Nga, uy. Ay diri, kamang padoring. Bubu. Ano ito? Ay, kulit. Dira, tuluan. Asa ni? Pila man ni? 1K ko na. 1K? Sure ka? Lagi. Sige. Ya, ha? Di ako saklo. Di pa daw sa. Oh no, wala. Ah, pa daw mo no. Anong kwarta ba yun na ba? Anong maka... Ah, sige. Ay. Laga. Kabaw mo di kagbaho. Ay, naginawa dia. Ay. 100 1,000 jud ay. 1,0. Ang oy. 1K. 1,000 jud. 1K man. 1K jud. Ko di mo di ayo 1K ni nga. 1K jud di ay. Ay 1K jud di ay. Ang nga oy. 1,0 1K. Ang oy. Gimana? Break. 1, 2, 3. So ayun mga kaugaok. Ayun ito Tagalog balaka. So thanks for watching unta. Enjoy mo sa mong binds na mo no. First time na mo binds mo unta ma-enjoy mo. Salamat kataw na kayo, kataw na. Thank you. Go.